Niring pagbukas sa Fire Prevention Month, gilauman ang pagminus pa sa mga insidente sa sunog sa dakbayan human sa 12 na ka mga 19 ka mga fire-prone area sa dakbayan sa Lapu-Lapu ang nabutangan og fire protection water tank. Si Luan meron dina sa report. Gibuksan ang Fire Prevention Month sa dakbayan sa Lapu-Lapu sa usa ka motorcade ganihang buntag. Aron kalikayan ang dakong tapok, gilimitahan lang ang gidaghanon sa mga participants sa motorkada. Sukwahi sa nakalabayng mga tuig, wala na'y programa nga gipahigayon. Mato ni Fire Chief Inspector Manases Bautista, Lapu-Lapu City Fire Marshal nga mikunhod og 31.81% ang mga insidente sa sunog sa dakbayan sa tuig 2020 itandi sa tuig 2019. Ni menos usab ang estimated damage kaysa nakalabayng tuig. Sagad ni ini mga minor fire incidents lang. Nakakontribute ni ini ang pag-lockdown ang mga katawhan na nasa panimalay kanunay magbantay. Kahapon, Pebrero 28, dugang duha ka mga fire protection water tank ang gimontar sa mga fire-prone areas sa barangay Babag ug Kanhulaw. Ug nag-umulusab og Community Fire Auxiliary Group sa naasoy mga dapit aron mo'y unang moresponde kung ugaling may mahitabong sunog. Kay sama sa pandemya, ang atong sunog magsugod diha sa kaugalingon natong panimalay ug kini mokanap og mas dako pa nga kadaot ang mahimo ni ini. Samtang sa pagbukas sa Fire Prevention Month sa Mandaue City, misal motusab ang Mandaue City Disaster Risk Reduction and Management Office isip pag-abag sa Mandaue City Fire Department sa pagtubag sa mga alarma sa sunog. Matud ni Buddy Alain Ibanez, pangu sa City Disaster Risk Reduction and Management Office nga may 40 milyones pesos nga gahin ubos sa Quick Response Fund ang ilang buhatan aron magamit panahon sa katalagman sama sa sunog. Gibutang nila ang bago mga fire truck sa nagkalain-laing dapit sa dakbayan aron paspas ang ilang pagtubag sa alarma sa sunog. Ang quick response fund mo na siya to dili na to siya ma-quantify kung sa dadya kay as a whole man na siya. Uban ni Godfrey Rilien ug June Solon, Luan Merondina, Balitang Bisdak.